Gitawag og useless ang gi-install nga trash trap sa pipila ka mga residente nga nagpuyo kilid sa sapa daplin sa Tejero Elementary School Huwebes, Hulyo 16. Tungod ang maong trash trap nga gi-install ni atong Hulyo 13, huyang ug aduna pay mga buslot sa isig ka kiliran. Mong aduna gihapoy mga basura nga makalusot imbis nga masangit sa maong struktura. Ang maong sapa nagsilbi nga utlanan sa Barangay Tejero ug Barangay Tinago. Usa sa mga nagpuyo daplin sa sapa si Catherine Bundok. May padiyag nga sa matag hinay nga ulan, mosulod dayon ang baha sa ilang panimalay. Naa sa gilid, mabitan ko useless. Mananaan ako nga, pwede naman siguro na i-request balik ba palapdan na lang gid ang net bitaw no. Mo na mong gikuanan sad pero amo pa nang giano sa amo ang barangay official diri kung pwede ba kung makahangyo ba mi. Dugang ni Catherine, kuyaw kini, ilabi na 11 sila sa pamilya nga nagpuyo. Gali sa mong sapa, padayon ang paghinlo sa Cebu City Department of Public Works and Highways kon DPWH apil ang pagkubkob sa mga tapok nga silt o giyuta nga nakamugna na og gagmay mga island sa tunga sa sapa. Sa obserbasyon sa MyTV Cebu, pagpatag lamang sa mga tapok nga yuta ang gihimo tungod walay na matikdang mga yuta nga gipanghakot gikan sa maong sapa. Matud pa sa mga residente sa Barangay Tejero, dugay na kini nga problema sa ilang lugar. Tungod ang nagtapok nga silt og yuta, nakapugong sa hustong bulog sa tubig ug nakadugang sa risgo sa baha, ilabay na kung kusog ang ulan. Diyan ka na sa diya, may tatong malimpiyuhan gid na kay para di na mag-ungot sa basura ba kay kung mag-ungot dito baho manggod kaayong nalisngaw sa balay. Labi na kung ulan. Ulan. Dinhi sa akong gibarugana, mao ang mga yuta nga nahimo ng gagmayng island. Timailhan sa dugay ng panagtigom sa mga silt o guban pang sedimento ni ining sapa sa Tejero. Sa pagpadulong sa MyTV Cebu sa Barangay Hall sa Barangay Tinago, gipahibaw ni Barangay Captain Denise Arciaga nga padayon silang nakig-alayon sa Cebu City Government aron malimpyo ang maong sapa. Hangin usad sa mga residente o mga lumulumpyo na to sa Barangay Tinago nga mahimo dito magpataka og labay sa itong basura. Kay usa mo gyud na siya. Labi na kita mga daplin sa sapa, dili na kay sa Tinago kita dito sa Cebu City nga natadaplin sa sapa, dito magpataka og labay sa itong basura. Mato ni Arciaga, padayon silang magpadala og mga tawo aron tangtangon ang mga tapok nga yuta nga nakamugna og mga island sa sapa. Gipadiyag usab niya nga padayon ang paghawan sa mga basura sa kasapaan, pinaagi sa paggamit og mga bakho. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.